Tiliti ko ba? Uy, Bustoy! Dalhin kita sa... Tres mosquiteros, bitch! Ow! Tara. Kapit na Valentine's Day. Ow! Patay mo yan, pare. Pane, mag-inom ta na ni. Inom taman sa ginhawa. Alak. Ah! Ah! Tiliti ko ba? Uy, Bustoy! Oh! Isa man dagan niya! What? Isa ka! Bustoy! Ako rin eh! Uy! Ikaw man yan eh! Ay re! Okay. Sorry kayo! Karo kabot! Di na akong paabot di uba! Nakaurot ako baka botilya diri ako! Ibiyaan ako sa akong mga kauban! Ngayon na, pagdali! Ano na eh? Tara, boss! Ah! Kayo, boss! Nagdali ko, boss! Oh! Oh, ano nagbog? Kapoy! Uy! Galinar ako siya inuman diri ako! Ibiyaan ako sa akong mga kauban! Ow! Shit! Tagay! Tagay oh! Hindi ako maladaan na, boss. Lada! Jis in blue! Pang ladies drink na siya! Nice. Tagay! Oh! Boss, Oh! hubog na yan ka, boss. Ah! Bog! Ako na yung gunner, boss. Ayaw mag-gunner! Oh no! Bisita na ako ka, dili ka pwede mag-gunner! Okay. Ako na yung gunner! Ah, sige, boss. Kung sa gusto ni mo, inom! Shot na! Pastilan! Iyan mo na po do! Matay ako at masalik. Ako na lang di ay. Ow! Abi ni mo, Loy. Masaman, boss. Istoryahan ta ka? Sa boss? Kanang mga demonyo, ayaw pagtuwa na. Hindi, boss. Kaya mo to magdemonyo, boss. Ayaw pagtuwa ng mga demonyo. Okay. Wa siya nagtanaw siyang naong sa amin. Nga mura po siyang naong demonyo. Susuoroy ka ba? Ayaw, gini. Unsay gingan mo? Wala, boss. Wala, boss. Ay, aba, magtagay ta. Kay karong wata rin eh. Apit na Valentine's Day, patay mga uyab. Boss, imo pa lang siya turon, boss. Ako ni. Murag ako may napalabayan imo, boss. Ayaw, dungan ta. Kita man, nag-inom man ta. Wa ko nadlok nila. Oh, siya ta na na. Siya ta na Sa na, Diyos boss. lang ako susuko. Wala. Walay, bisa kinsay bubanggal ako ba? Tana, boss. Tana, Wagi boss. mo sukol. Siya ta na, boss. Kaya ron maglamit na, Ah, boss. siya to na ko ni. Okay. Siya ta, boss. Uy, boss. Ubog naman ka, boss. Oh, ubol ako. Una na ako na ibo. Ah, di na makaya na ako. Yan, boss. Usama na ito ni Limnan, boss. Ikaw na ibala na ilin nun. Dagan, pamakay ni boss. Di na ako. Usama ako ni boss. Inay-inay lang na. Okay. Batsin ako. Na ako na mo. Kaya layo pa mong balay. Kaya kumadlok nila. Ano ko? Loy! Loy! Oy, boss. Oy, boss. Abante, boss. Namakaya na ako. Oh, sige. Oh! Ako! Sige, boss. Sige, boss. Nang mawala. Ayun! Dalhin kita sa... Anong kailangan kong gawin upang malaman? Bango-bango. Ang bango-bango bulaklak. Ow! Hindi ako makaya. Oh no! May tira sa kong manghod gabai oh. Ako lang isa. Pang! Lang ko eh. Ow! Patay giniron. Wa kumahalog sa mga tao dire. Iso wala, dool mo dire. Narada ka dire ha. Huya! Itaw dire. What's up guys? It's your boys, Tres Mosquiteros PH. O karon mag-shoutout sa itong mga solid nga supporters. Shoutout kay Irene Salitdan, o shoutout kay Aika Hapuna, o shoutout kay Tom's PH, o shoutout kay Rimar Sanggutan.
shoutout kaninyong tanan. Og shoutout po ko guys sa Guadalquivir family, si Mafranca family from Bukidnon, og Bisayang Gamay from Bohol, og kang Anthony Guadalquivir, og kang May Guadalquivir. Shoutout guys. Oh, shoutout pre ko ni Rosemary Salas, Cecil Corredo, Melanie Rodriguez Balaba, Mr. Berting Mex TV, og Jimmy Ramirez, o kang Chances Albupera.